Natabangan sa Brigada Action Center Team ang usa ka supervisor sa construction company. Human midangop aron magpatabang nga makuha ang iyang 13-month. Grabing kalipay ni Rosalito Alvarado Golfan, taga Barangay Tuminhaw sa lungsod sa Daan Bantayan, Cebu. Kaysa iyang pag-uli sa probinsya, bitbit na niya ang dakong kantidad sa salapi isip bayad sa 13-month. Nidangop ko sa brigada kay niresign ko, wa gihatag nila ang akong 13 months. Subay nini, nagpasalamat sa Brigada Action Center Team sa dinaliang pagtagad nga may resulta nga siya natabangan. Daghang salamat sa Brigada News FM nga nakuha na gyud ang akong 13 month. Nagpasalamat ko ni Attorney Jorel Broca, pati niyo labi na gyud ang Brigada Alan Tangkawan o sa uban pa mga staff sa Brigada News FM na ila kong gi-entertain, gitabangan ko nila. Salamat kayo. Gidasigsab ni Gulpan ang uban nga mudangop sa brigada nga sama niya natabangan. Sa uban nga mga parehas na ko na problema sa kumpanya nila, ari mo dool sa Brigada News FM kay di gid sila mo duha-duha pagtabang ninyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.